Ang atong ebanghelyo, usa ka ebanghelyo nga kumon o kasagaran kanato atong kanunayng nadunggan ang istorya ni Davis o Lazaro. Wala nagpasabot nga ang pangalan sa maong dato Davis, kundili ang Davis, Latin na siya nga pinulungan, pasabot dato. Siguro mga kaigsunan nining maong panahona, gusto ko kamong imbitahon sa pagpamalandong dili sa kinabuhi kaayon ni Lazaro, kundili sa kinabuhi ni Davis o sa dato. Kay ngano, siguro makaingon kita nga dali pamalandungan ang kinabuhi ni Lazaro, apan siguro mas makarelate kita sa kinabuhi sa usa ka dato. Dili tungod kay kita nagpuyo sa palasyo, dili tungod kay kita luho o kinabuhi, kundili kita dali makarelate sa mentalidad sa maong dato nga atong nadungog sa ebanghelyo. Unsa man dayang mentalidad nga naa kaniya? Una, nagpuyo gayud siya sa usa ka kinabuhi nga hayahay. Diin ang iyang gitan-aw lamang mao ang iyang katagbawan sa iyang kaugalingon. Ang kadato niya makaingon nga naa gayud ang iyang pagtubag sa iyang kaugalingong gusto. Kining pag-ingon nga siya nagsulob og usa ka bisti nga diin naa na ay iyang pagpuyo nga diin luho kaayo, nga gani kung atong tan-awon ang English nga description sa iyang kinabuhi, no, with dressing or having the attire of a purple linen. Diay sa panahon ni Kristo, kanang purple linen, mga suotunon lang kana sa mga Romanhon nga naay ranggo. Kay kana siya controlled kind of color and controlled kind of cloth. Kana bang kung atong i-translate sa atong kinabuhi ko, branded kini siya. O di ba, usahay sa atong kinabuhi, mao man ni ang atong ginaapas kanang makasuot tag branded Adidas, Nike, kung makabag tag Gucci, labi na sa mga babae. No? Bahalag fake, basta naaning pangalanan ayos ra na nato. Kay lagi naa sa mentalidad nga unsa tong luho, unsa tong fashionable, unsa tong trendy. Ug mao ni ang kinabuhi sa dato, nga mao kana ang iyang ginatubag sa iyang kaugalingon. Gani tungod ni ang iya lang nakita o ang iya lang gipaningkamutan unsa tong makalipay kaniya. Sa pagkaon nga mao kanunay simbolo sa atong tawhanon nga mga panginahanglan. Sa akong pagbasa sa reflection gabi, nakaingon nga grabe gyud ay kining kinabuhian ni. Kay sila mga kaigsunan mangaon, wala may kutsara o tinidor. Kinamot man. Apan human sa pagkaon nila, isip mga dato pinaagi sa kamot, dili sila manghugas og tubig. Ang ilang himuon, trapuhan ang ilang mga kamot og pan. Pan ang itrapo, unya mauna ang ilang isalibay ngadto sa mga iro para kanon. Siguro si Lazaro naningkamot og kaon sa mumho pa niining maong pan, kay nakauna pa ang iro nga ngadto sa maong kalanon. Ing ani kaluho, no, nga gidescribe diha ang iyang kinabuhi. Ikaduha nga mentalidad nga tungod nining iyang kaluho, ang tan-aw sa kinabuhi ni Lazaro diha rama sa iyang kaugalingon ug sa iyang world. No? Tinuod nakaila siya kang Lazaro, pero wa niya makita ang kahimtang ni Lazaro nga nanginahanglan pag-ayo nga dakong kontras sa iyang kinabuhi. Kay ngano si Lazaro nahimo na lang usa ka description
sa environmental economic progress. Karon naman tayo ginaingon nga kung mangandoy ka og progress na ay mga collaterals niini. Kasagarang mga collateral sa progress kadtong mga tao nga mapadaplin, kadtong mga tao nga dili makapaningkamot diha sa pagtunhay sa progress. They are the gitawag nato og collateral of development. Ang mga kabus, ang mga walay kahibalo, ang mga tao nga walay kapasidad. Sila mao nabiyaan o sila mao naligsan sa atong world kanunay sa pagtan-aw that we want progress. Unya biya mga igsuon, mao ning mentalidad nga kining pagtan-aw nato usahay sa pobre, ana man na sila, pobre man na sila, ngano man. Mga tapulan man na gud sila. Di man maning kamot. Sige ra magpangayo. Wala nakita nga naay limitasyon sa ilang kahimtang nga kini di ay Lazaro nga naa sa iyang gate nga kanunay nagpalimos dili tungod kay kinita tungod kini ginuka na. Tungod kini tabanganan na. Wa niya kana nakita kay ang iyang lantaw sa kinabuhi is that they are the collateral of development. Gani ginaingon karon nato mga igsoon nga nagkagrabe nga ang collateral of development is our environment. Bahala nagmadaot ang kinaiyahan, ang kamugnaan basta maangkon ang atong tumong og tinguha nining kalibutana to the extent that the next generation will suffer the consequence of our way of doing things in this life. Lazaro nga panlantaw nga atong makita diha sa atong kahimtang karon. Ikatulo, mga igsuon, kana bang pagtan-aw nga basta dili ko makahimog dautan sa uban, okay lang ko. Bahala ang uban nagantos, basta dili ko makahimo sa ilang pag-antos. Kana bang gitawag natog the indifference to others' plight. Bahala na akong silingan dihag. Nag-away-away na sila. Di ko manghilabot oy. Wa mo kilabot anak nila. Di lang jud ko manghilabot sa uban, no? So di ko kasa kay wa man ko nang hilabot sa uban. Kana bang ginungnon nato sa atong Kristohanong pagtunga, sin of omission. Wa lagi kay gibuhat nga dautan ngadto kang Lazaro sa atong katilingban, wa po tay gibuhat nga maayo ngadto kanila. Kay lagi ang atong lantaw, okay raman ko. Basta ayos ang kalibutan para kanako. And kining tulo ka mentalidad, kining tulo ka kinaiya nga makita nato dinhi maong dato mga igsuon. Mao ang punto ni Kristo nga unta kita mahigmata niini. Nga di ay una sa tanan ang Kristohanong kinabuhi nga giauhag ni Kristo kanato, usa ka kinabuhi nga kanunay gayud dili mo tan-aw lang sa karon. Tataw kayo nga sa istorya mga igsoon ni Kristo, ang kinabuhi dili lang karon. There is always the continuing of life even after death. O kana biya ang atong lantawon nga diha sa atong kinabuhi karon kung mapakyas kita sa paghimo nini diha sa plano sa Ginoo, the reverse is the one that we suffer in the life to come. Nan, gipahinumduman kita, no? We are not for this world and we are not made only for this world. There is life more than this world nga atong gipangandoy o atong gitan-aw. Kanunay ba kana nga naa sa atong konsiderasyon? O kaha, maingon kita, sige lang, ningkamot lang ta ani, bahala na ng uban diha, no? Basta maningkamot lang ko. Anyway, kung
matiguang nako, magampo ra ko sa Ginoo, nya mapasaylo man ang Ginoo, ayo sa langit gihapon tabay. Wala nagpasabot mga igsoon nga kining dato diri way pagtuo. No? Ngano man kailangan ni siyang Abraham. Pagtan-aw niya ito si Abraham na. Meaning that this person have faith. But what did he do with the faith when he was still alive? Ang iya bang pagtuo na himong dekorasyon lamang siyang kinabuhi ug nahimo kining usa ka batakan nga sulundon sa iyang pagkabuhi. Let us examine ourselves. Nga hindi ay mga kaigsunan, tama gyud si St. James sa pag-ingon nga nga pakit ako sa imong pagtuo nga walay buhat o pakit-unta ka sa akong pagtuo nga naay buhat. Kay ang pagtuo nga naay buhat ang makaluwas. Duha ka punto siguro nga atong i-relate ug atong tan-awon sa ebanghelyo. Kini nagtawag ka nato sa Kwaresma. Unsa may atong gibuhat sa atong isig katawo nga nahimo na lamang intahon nga pagtan-aw nga mura og decoration na lang sa atong katilingban. Have we done something good for them? Karon mga kaigsunan diha sa Year of St. Joseph, usa sa mga buhato nato, hinautong ta kitang mga deboto, musuporta ta niini gayod. No? Usa nga ilusad karong umaabot nga March 19, ug i-actualize na pag-abot na sa nobina nato padulong sa May 1. Mao ang paghimo sa gitawag natog Hot Meals on Wheels of St. Joseph. Unsa man ni siya? Kanang apostolado. Kay si San Jose mga igsoon isip spiritual father ug atong amahan, kanunay man na siya, no? Nagtan-aw sa kaayuhan siyang anak. Kitang mga deboto muri eko niini. So, sa atong parokya sa St. Joseph Parish, pag nagatay himuon nga usa ka apostolado nga unta, no? Ideally unta maabot na tong matag gabi. Kibalo kita nga diri sa atong syudad, no, sa Davao nga highly urbanized na, daghang mga naligsan, no? Nagkadako ang mga homeless. Nagpuyo na lang o natulog na lang sa kadalanan. Nagkadaghan ang mga street children. Nagkagabi ang issue of prostitution sa atong katilingban, sa atong syudad. Mao ni nga kining Hot Meals on Wheels. Gamay ug simple lang nga buhat. Nga unta ang pangandoy, nga una matulog kining mga tawhana ni sa kagabion. Nauntay masud sa ilang tiyan nga makatagbaw. Nga pagmata nila pagkabuntag, ang kagutom nga ilang gikatulgan, dili unta usab kagutom nga ilang kamatan. Ang simple nga paghatag og pagkaon ngadto kanila. Dili sa paniudto, kay naman na in town sila po'y paningkamot nga makakaon og paniudto, kundili sa panihapon. Ambot og nakasinati ba mo sa inyong kaugalingon nga tungod sa kawadon, niinom na lang kag daghang tubig sa gabi aron di nimo mabati ang kagutom unya natulog ka. Kana ang pagbati, usa sa mga pagbati nga Lazaro. Ang atong debosyon kang San Jose, kung kutob lang dinhi sa pag-ampo ug kutob lang diha sa pagsulot og grain, unya nakalimot kita nga si San Jose di ay ang iya nga papel kanunay mao ang pagtan-aw usab sa iyang isig kataw, no? Lover of poverty, nga di ta kakita sa poverty nga immediate sa atong katilingban. Unsang klasing debosyon kana. Mao na mga kaigsunan nga
kasagaran pagkadungog sa ubang mga leaders din, ay salamat niya, Father, muadto na sa among GKK. Nga naman, kami na po'y pakanon. Niya, sila na po'y pakanon. Dili sa atong kaugalingon, naa naman tay, gihimo sa atong mga indigents dinhi sa sulod, didto ta sa gawas. Kay ngano, sila usab, anak sa Diyos. Sila ang nasa ganghaan sa atong parokya, sa gate sa atong parokya. Sila ang mga Lazarus sa atong panahon. Nga diin unta kita maaghat nga mualagad ngadto sa uban. Daghay nangalot sa maong proposal una sa tanan, pandemya ron, unya maghimo patag-ing ana. Dili ba ka na makatakod? Dili ba ka na maka-endanger sa akong kaugalingon? Mo bitaw ang dato mga igsoon, di mo daul ka Lazaro, kay gusto mahadlok siyang matakdan sa nuka. Mao na nga, itsahan na lang niya og pan, gikan sa iyang mga hinugas sa kamot. Nindot ang atong ebanghelyo karon nga natukma kini sa atong nobina kang San Jose. Tungod kay dili lang kini istorya. Kini siya usa ka pagtulunan nga ato nga puy-an isip mga deboto ni San Jose. Kini unta, no? Sa atong paglusad ani sa umaabot nga March 19, karong kapistahan ni San Jose nga bana ni Maria, o sa atong pagsugod sa pag-operate ni sa novena sa atong kapistahang dako nga May 1, Saint Joseph the Worker, mahimong malahutayon ug mahimong usa ka kahigayunan alang kanimo nga naghimo sa 33 days nga naa di ay kitay apostolado alang sa atong mga Lazaro sa atong katilingban. Bulahan kita kung ato kining ebanghelyo karon atong i-translate sa atong mga lihok. Kay mao kanay pangandoy ni Jesus sa pag-istorya niya nining maong ebanghelyo karon. Jesus did not make this story in order just to prick our conscience, but to make us do something for our brothers and sisters who are the Lazarus of our times. Sa katapusan mga igsuon, nakasabot ba ta unsay meaning sa pangalang Lazarus? No? Unsay meaning sa iyang pangalan? Lazaro means God helps. God helps. Diya sa istorya makaingon kong tumbuhi si Lazaro rin, wa siya tabangis Ginoo. Kaluoy. No? Wa maayuha ang nuka. Wa man siya tagi og kanang dato nga maluluyon. Pero where is the help of God? That when Lazaro died, nindot ang description dinhi sa Ebanghelyo. Taas-taas ang description ng pagkamatay ni Lazaro, gidala siya sa mga anghel ngadto sa langit. God helps. Dili na to paabuton og mga matay pa ni sila. Aron sila matabangan. Kita karon nga tumutuos ni God that always help will be the new angels for the Lazarus of our times to help them in the plight of poverty and plight of and their suffering in their lives. Amen.